Santo. Amen. Ang Ginoo maandaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Baghinuso kita sa mga sala aron maandam sa pagsahulog ning Santos Kamisa. Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluyan unta kita sa Dios, makagagahom sa tanan, pasayloon sa ato mga sala, ug dadlon kita niya gadto sa kinabuhing kayon. Amen. Atong awiton ang himaya. O kadai sa iyang mga tao, Dili sa yuta, Ginoong Diyos sa inyong hari, Diyos sa mga pagkagagahom sa tanan. Nagkasipaw kami kanimo, nagkapasalamat kami kanimo. Nagkadaig kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa Ginoong Jesucristo, buktong anak sa Ama. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawa kang sasala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa buo sa amahan, kawapan ang pangamuyo. Hoyan sa Diyos dito sa kay ikaw ang lamang mga santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang lapit, alam Dugong Jesucristo. Upang sa Espiritu Santo, sa himaya sa Diyos sa Ama. Buhayan sa Diyos dito sa Bangkampo kita, O Diyos, nga nagpasaka, lawas o kalang, ganha sa himaya sa langit, sa putli nga Birhen Maria, inahan sa imong anak. Itungkod ang amuyo kami, nga sa kanunay, magdulog kami sa langit, o mahimong takos, nga makaambit sa iyang himaya. Kini ang ipangayon pinagi sa Panginoon Jesucristo, imong anak, nga buhay halipantay mo sa Espiritu Santo, Diyos Santo sa kahangturan. Amen. Maglingkod.
Kinundo gikan sa basahon sa ang gipadayan. Unya, naabli ang templo sa langit, ug nakita sa sulod niini ang sudanan sa kasabutan sa Dios. Unya, may kalit, may kila, kagahong, galundog, linog, ug tibunog ang yelo. Unya, nagpakita ko sa kadakong tilimadon dito sa langit. May usang na babae na nagbisig adlaw ug nagtunog sa bulan ug gikoronahan siya